Guys, naunsa naman taon taan ni guys. Ganina, gahapon nag-upload ko ganang kuan. Nag-record ko gahapon og ganang podcast episode about sa ako ang na-encounter good katugod if I think ninyo if lamino mo ni karon need ninyo to i-listen katong wa ko'y pake sa politika ba nga na gani. Need ninyo to i-listen anya. I don't know. Naunsa naman ang Philippines eh. Wa jud kasabot gyud. Kay katong past episode. Wait sa. Tarungon sa nato atong posisyon kay murag kuan jud ang mintras fresh pa kini sa akong mind gani. Katong past episode, last episode, akong giingon ato is like di ko ganahan og politics, di ko ganahan politika kay ang uban man gud sobra kay ilahang ka fan gani, like a follower ba nga na ba sobra ra kayo. Mura gani almost maguba na inyong kuan relationship or maguba na inyong tinagdanay kay grabe kayo ka fan ang isa niya ikaw is like mura ako para na ako no wala ra man jud link mura ra gud nag-unsay imong gi-follow nga kanang team sa NBA kanang mga ana ra gani murag unsa ra imong gi-follow nga kanang kuan sa nadira you know like imong choice whatever imong choice ikaw ra jud bahala na imong choice kanang mga ana ra ba so ganina well sa pagmata nako unya nag-scroll ko kadali sa kanang Facebook naay nag-viral nga last 2025 nga kanang kuan ni Mikyat like murag iyang digital footprint gani ana gani. Di jud ako ganahan nga sultian ni ang iyang di ko ganahan nga i-mention ang iyang ngalan kay grabe kay ang mga followers do like you know mura sila kanang mga zombie ni Undying ba nga inig third skill ni Undying gani kay manggawas gani sila gani unya hapakon gani lang ana ba if duwa mo Dota kabaw mo unsa nang third skill ni Undying nya manay mga zombies nga manggawas og kalit nga na mura sila ganang mo attack gani nimo gani kay imuhang na-mention ang ilahang mikyat nga na ba pero anyways ang una jud ani no sinugdanan jud ani tanan ako silent kuan ra jud ko ani viewer silent ako viewer raman ko even if naay mo follow nako even if naay mo na maminaw na ko nga na viewer am gyapon ko at the end of the kuan at the end of the day ba viewer gyapon ko so mo to nga ang una jud ani is naay babae nga estudyante sa kanang Southwestern University sa Cebu na siya guys Southway na siya kana siya nga university mura na sila ng mga medical gani like mga medtech mga nurse kanang mga about medical tanan ang ilahang uniform ana kay white tanan ya kanang classy jud na sila tanan guys classy kay medical man sila nya ang kaning babae nga nag-eskwela sa kuan Southway may tawag na mo ana dito sa Cebu Southwestern University Southway is naay gi-share siya nga kuan kanang about cancer ba unyang iyahang gi-caption is like ganun dili naman lang si Mikyat or something nga ana gani like mura gani mind tag si Mikyat na lang to ang gi-cancer nga ana gani so mao to sayop mo jud to sa babae gyud sayop gyud to sa babae gyud maybe ako ra gyud masulti about anang mga nga ana nga tunglo-tunglo gani di jud kay na ninyo kuan nun i-post sa social media ayaw na ninyo i-post kanang mga tunglo-tunglo kanang mga patay-patay kanang mga disgrasya nga mura gani inyong i-wish sa laing tao ba ingana dapat ang inyong ibang post mo like maka-inspire kanang mga ingana gani dili nang tunglohon nimo nga may tag mamatay na lang ta ni siya oy may tag siya may mag-suffer ingana ba so para nako no sayop jud to sa babae sayop gid to niya gyud like mo gid one thing nga nasayop gid siya nga na-screenshot niya na-send sa nag-screenshot ni Mikyat nga awa ra gud ni siya oh nga ana siya nga kuan daw kanang you know may tag ikaw na lang daw kuno ang nag-cancer so mao to ang response ni Mikyat ni like mura gani nabantayan man nga kanang taga Southway to siya nga estudyante
Iya na dayong kuan giingnan nga mo din inyuhang bla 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 mo din yung estudyante di ay nga ill will, nag-wish og ill will, whatever nga na. And then daghan man gani siyang followers god niya. Duterte supporter ba, mga Duterte, mga DDS gani nga na gani. Ako di man jud ko hilig og politics guys. Para nako kay kuan siya, toxic siya. Para nako samot ng wala ako sa Philippines. Like anong mag-apil-apil mo ana eh. Like you know, maningkamot na lang ko sa akong kinabuhi diri, di na ako mag-apil-apil ana. Kay mura man gud gyapon ang ending, wala ra gyapon gamit ng imuhang vote ba kay you know mura gani kung sa volleyball pa na ako ang girlfriend is every time nga maka-score ang iyahang team or every time nga kanang mapildi ang iyahang team, mura gani enthusiastic kay siya. Every time nga maka-score is like, yes, ana kay siya ba like, ana kayo niya. Every time nga mapildi moingon siya nga, "Babe, di na ko ganahan mo tan-aw. Di na ko ganahan mo tan-aw ani, di na ko ganahan nga ana." Unya ako nga nagtan-aw lang niya, mura gani kuan gyud siya kanang enthusiastic kay siya sa volleyball. So napoy nga ana nga uban nga kanang gani ang politics nila ba kay grabe jud kayo nga mangita gid sila away, mangita gid sila ganang every ang tanan nga post nila kay about mga ingani gyud. Mo gid ni ilahang life ba, mo gid ni ilahang kinabuhi jud ba. Unya ako nga nagtan-aw lang nila mura gani ilaha ra jud na guys, di jud ko ingana gyud. Di jud ko ingana ka into it, kanang ingana gani like Dota siguro ingana ko. You know, like mga OG la, nindot na sa OG wey ngani, pildi sila, daog sila, nganong sige naman sila galustrik, murag ingana gani pero og di ka kasabot ana sa ako ang na-feel about OG, di jud ka kahibawa na gyud. Like samot ang mga kailan si Dota, ingana gani. Like sometimes ang mga tao 'no, naa joy level nga kanang ma-tolerate nako. Pero naa joy level nga kanang masubra na gani kayo guys. Kanang sobra ka about sa politics, sobra about sa Dota. Naa gyud ubang followers nako sobra jud kayo about sa Dota, ilang profile Dota, tanan nga ilahang gipang-consume about Dota ra gyud. You know, ilang mga wall puno og Dota. Feel nako ilaha gani sigurong kuan kanang profile sa ilahang phone Dota jud siguro na or kanang sa ilahang room ay dako kayong Dota dira ngana gani mura gani dude. Ako ganahan og Dota 'no, pero murag grabe ay naunsa unsa naman taon ka ngana gani, mura gani makaingon ka ba nga ma-amaze ka ba nga grabehan 'no, grabe kay ka fan. Nya napoy uban nga kanang grabe ka religious. Mao gini nga uban like grabe sila ka religious. Tanan nga naa silang wall puro mga Bible quotes, puro mga kanang picture ni Jesus, picture sa Ginoo, or even ang uban is like dili sila Christian, na sila Muslim sila nga na all about kanang mga extreme na jud gani kaayo nga kanang mga holy war, unsa pa na mga Allah dira, unsa pa na mga kaano ka ba nga naman jud ma-tolerate man gyud ako ning uban 'no, pero na jud level nga makaingon na jud ko nga extreme na gyud, grabe na gyud, ngana napoy uban nga kanang about politics, you know, like mo join ka sa kanang mga kuan dira sa online, samot na ng online dude. Lisod jud kay ng online gyud kay naay mga dummy account, naay ka nang wala ka kaila kinsa ni, naay ka nang di magpakita kung unsay ilahang tinuod nga naw ingana ba. So, mo-join ka ng mga debate arguments online, yang imong gigamit kay imong own personal nga account. Like do adlock jud kay na kay kanay uban jud nga extreme jud kayo. Pero anyway, layo na kayo ko ang tangent 'no. So, ana si mikyat nga ngano ingani ang estudyante sa Southway, ngano ingani man inyong estudyante ingani nga ana unya until nga kana ganing naano po nag-send niya, feel nako kani yata tanan nga gipang-post kay nara po mo-send niya, mosumbong niya ba nga ang Southway daw kay support daw sila ni Lenny sa una. Nya kadto kay Women's Month man siguro 'to nga kanang occasion like event niya na si Lenny ba. Anya mura gani ang karon ang
problema karon is gikontra na sa mga DDS ang eskwelahan ug katong mga innocent nga mga teachers, faculty members, mga nagtrabaho didto, mga estudyante nga way appeal. It's like naa ko'y nabasahan ganina nga luwaan daw nila ang mga estudyante nga makita nga ingani nga uniform ang gisuot, mga estudyante nga diri nag-eskwela nya mura gani grabe naman na, eh. Sometimes ba makaana ko ba, grabehan 'no, if ako 'no, maabot ang panahon ba nga modako akong ulo, daghan na kay kog followers, so sugo-sugoon ra nako sila ingani like it's like Lisan Al-Gaib, like Muad'Dib, June, kanang mura na kay kanang naa na kay followers jud ba, nga bisag unsa na imong buhaton, bisag unsa imong iingon, is like go buhaton na mo na in the name of, like makaan ako ba nga grabehan ni nga with great power comes great responsibility gid ay. Tinuod jud itong giingon ni Uncle Ben sa kanang kuan, Spider-Man ba nga if na kay power 'no, responsible jud ka nga mo gamiton nimo for the good, ingana man siguro. Like grabeha ay mga innocent nagud tay ng post nga nabasahan ako nga na siya mga igsuon nga nag-eskwela didto nya mahadlok siya kay luwaan or whatever, naiuban nga di na sila makasakay og jeep, kay ingana ilang uniform. Di na sila ipasulod sa kanang mga establishment kay ingana ilang uniform. Like mura gani, grabehan ni mag-influence 'no? Grabe kay kag-influence. Nga, halos ang uban nga ni-follow nimo, it's like mausab na jud, like grabe kay imong impact gani. Like grabeha oy, magana ko ba. Sus kung ako may naingana nga power 'no, saan guro na nako. Saan guro na nako. Nako'y power kay ingana nga, sa moto nga nahalungkat ang kay nalain lagi si Mikyat lagi, nalain siya nga, "Anong imo man kung kuan kanang gitunglo nga ma-cancer ko ingani ingana." Unya naay post niya last February 2025 man daw ako nakita nga ngano si Sanchay pa man ang namatay daw, dapat kani si Franz Castro siguro 'tong ngalan na 'to. Dapat si Franz Castro ang ang kuan namatay. So, na ako 'to i-share ganina, akong i-share ana ko nga kay ang mga nag-share gud ilahang pong na-gets ba nga di man di ganahan si Mikyat nga tunglohon 'no, pero iya man po ning nabuhat oh. Like mao ra gyapon ni iyahang gibuhat gyapon. Unya si Mikyat kay di siya moundang og post gyud, di siya moundang ba like kana lagi ang power gani kay moabot na sa imong ulo ba nga mura gani ma-feel na gid nimo ba nga, okay di na siguro like post na po, di mo na pong, Southway, way ayo, like, grabeha kaana jud ko ba nga. Guys, if mo-follow mo nako 'no, mahintag dili pod mo ma-brainwash nako. Like mahintag naa pod mo i-own ninyo nga kanang mindset gihapon ba, even if dili ta magkasang-ayon sa atong mga opinions 'no, even if dili ta mag-connect sa atong mga unsa natong mga faith, unsa natong ipang-follow, unsa natong mga mindset nato, mga opinions nato. Like naa gyapon mo i-own ana gani. Dili mo ma-brainwash nako unsa akong ipangsulti, kinsa ra man sad ko, tao ra man ko, sayop man ko usahay, tao ra man ta, di ta perfect, ayaw ayaw ko ninyo himua nga mao man giingon ni Allen lagi ni ana gani. Kung naminaw mo ani karon nga ana ba like ayaw gid ninyo nga walaa ang inyong own mindset gyapon. Nga mura na gani follow mo nako nya halos tanan nako nga isulti, it's like inyoha yung ana ba di ko ganahan nga kanang madako akong ulo gyud. Ganahan ko nga mag-grounded gyapon ko sa kalibutan ba, down to earth gyapon ko ba nga tao ra gyapon ta. Tao ra gyud gyapon ta gyud. Sayop to sa babae, imo siyang gi-call out, nangayo og pasaylo ang eskwelahan, nangayo siya og pasaylo, public apology siya, mao na to, like wala na, mao na to. Move on na ta, another kuan na pud ta kanang issue or whatever nga ana.
So moto ako 'tong i-share 'no, unya daghang naka-gets nako, daghang naka-gets nga mura gani akong gi-caption ato kay sa Dota ang tawag ana kay Lotus Orb. Kana ganing for example ako, naka-Lotus Orb ko, nya imuha kong kuhanan og skill niya mabalik gyud nimo ang skill, ngana ba? Kay ang Linkens good, imo kong skillan, mawala man ang skill, ma-dispel siya, ilago na blade ko nimo ang Linkens murag higupon sa Linkens ang Laguna Blade ba ana gani. Pero sa Lotus Orb mabalik man gud siya, mabanda ba, ma-bounce back ba ana gani. So ingana ang Lotus Orb mo na nakalahi niya sa Linkens. Sa nakaana ko nag-post ko ano ko nga sa Dota ba ano kay ang tawag ana kay Lotus Orb kanang dili ganahan si Mikyat sa gibuhat sa babae nga giingnan siya nga nganong dili naman lang si Mikyat ang nag-cancer ingana. Pero 2025 niingon siya nga nganong dili man si Franz Castro ang na-cancer, nganong si Sanchay pa man jud. Ligmo na gyud hmm, I don't know. So mo yung point nako 'no nga outside sa politika, outside sa unsa na imong affiliation, outside unsa na imong gi-follow, if mura gani if diri pa lang tadaan sa kanang do not do unto others what others don't want to do unto you. Ingana gani, if dili ka ganahan tong lohon, ayaw panunglo. If dili ka ganahan kawatan ka, ayaw pangawat. If dili ka ganahan singhagan ka, ayaw paninghag. If dili ka ganahan cheatan ka, ayaw pang cheat. Like gani ana gani limuro gani. I don't care if DDS ka, I don't care if Pink ka, Lenny ka, ingana Marcos unsa pa na dara. If tao ka, if dili ka ganahan inganaon, ayaw pag-ingana jud. If binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay, ngana ba para mahuman na. If gibato po ka og bato pod nya magbatuon po nimo siya og bato, sa mura na gani wala jud mi kahumanan ana gyud until ang isa ninyo is like mo lower sa ilang pride. Ingana ba so mura gani akong gi-share ganina ni ana ako nga tawag ba ana diha sa Dota no kay Lotus Orb. So daghan pong ni comment ni agree na ako nga you reap what you sow gyud, you reap what you sow gyud. Ngana nya nabay uban nga dol ay nalang apil-apil ang ilahang kuan dol kay mga bugo na nga nagpa-bright-bright ngana gani. Ay apil-apil ra dol. Murag nakaana ra pud ko pa nga di na jud ko mo kuan diri kung sa swimming pool pa ni siya no. Di na gyud nako iana kung tiil ani nga swimming pool. Kay grabe man ni kawirduhan sa Facebook oy ligbo na gani di na nako tuslob akong tiil diri nga swimming pool. Mulakaw ko, moadto ko sa laing kuan. Yan kay grabe kayo nga napay nag-ingon ganina nga fan man ta ko nimo dol. Pero ang problema man gud nimo dol kay ang kana si Franz Castro gud dol kay NPA man gud na siya. Nang-recruit na silang mga tao, mamamatay tao na siya dol. Nya kana si Mikyat gud dol. Sa ko na siya teacher ko na siya nga ana gud dol. Nga ana pa to siya nga imo jung gipagtanggol ang imong uyab. Wala akong kabalo nga kana di si Franz Castro babae din na siya guys. Abi nung lalaki na siya. Munta na siya nga peace dol, peace yo dol. Sumunod ako sa komentan po. Di mo dito ako mo comment pero lain mo kayo nga ato na ang comment ba ni mura gani. Di po na ko explain akong side niya na ko nga dol. What yung problema na dol no like imuha ng choice i-follow ka nako, imuha ra gyapon ng choice nga mo unfollow ka, naa ra gyud na nimo. Ningon ba ko nga follow ka dere mulamig kay nga naon ba pero ako jud siyang tawag ana diplomatic gyud ako ba, polite way jud ako giingon ba, ana jud ko nga dol. Naa ra jud na nimo dol pero contradicting man gud kayo para nako nga kana ganing phrase nga don't do unto others what others don't wanna do unto you nga okay NPA na siya. Okay, whatever unsa na iyahang mga krimen sala dira pero ang kanang nalain ka gitunglo ka nga makanseran ka unya mao ra gid gyapon di imong gibuhat mao ra gini. Ang imong argument is like unsa may you know? Like for example ako, butang ni ginako akong kaugalingon ani guys para masabtan jud ninyo ba ako ang point.
For example ako, hilig kog mga reaction videos 'no, hilig ko kantsawan ko, hilig ko magbinuang og kanang mga mga letter o wrong spelling, unsa ba na diyang mga grammar, ingana, hilig ko ana. Pero if buhaton na ninyo nako guys, nga wrong spelling mga anilin ay buang mga lini ingana. If kantsawan ko ninyo, di ko malain ay. Di ko malain kay mao man na ako ang gusto. Mao na ako ang kanang kuan, akong kantsawan kanang mga, "Uy, wrong spelling man idol, saan man imong ngana." If wrong spelling pud ko, kantsawan ko ninyo, wa ra gyud problema guys. Di jud ko malain. I want kung unsa akong gibuhat sa akong content, ganahan pud ko nga kantsawan pud ko ninyo ana pod, you know? Kaya ang akong mga content, ako jud na siyang kuan kanang unsay tawag ana ay murag gi-patrol gyud ako ba, gi-remind jud ako ang self ba nga, ang kanimong content Len, make sure ha nga kung mo-bounce back ni nimo is dili ka masuko, dili ka malain. Ingana gani, if kani imong content Len, if buhaton ni sa uban nimo, i-make sure lang gyud nato Len nga dili ta malain. So mao na sa akong content. Dili jud ko mamalikas, di ko mamalikas, dili ko mo-attack unsay hitsura nila, dili ko mo-attack asa sila nag-eskwela, dili ko mo-attack unsay naong nila, unsay gisuot nila, unsay panit nila, unsay porma sa ilang ilong, daghan ba sila bugas, ingana. Di jud ko mo-attack ana kay once nga mobalik na nako diri, you know, di ta kasagang sa kanang mga bash, ingana ba. Muna dili jud ko mo-bash sa kanang mga content nga akong gipanghimo rong spelling kadara, katawa-an di ka dali ra kay na maayo dol. Search na ka sa Google ana unsay tarong nga spelling, unsay right pronunciation wa na eh. 5 seconds ray kuan difference wa na okay na kay ka. Kay bawo na ka unsay kuan kanang tarong nga spelling, tarong nga pronunciation man na, ngana. Pero if ang naong sa tao, mga insecurity sa tao, for example ilahang timbang, ilahang skin, ilahang ilong, akuha na siyang kuanon, akuha na siyang binuangan, kantsawan, nyig mabalik na nako diri. Saan man ako na, ay mukha ganing ilong lin, ay mukha ganing naong lin, ingana unsaon man na, you know? Nakuha nga mga tanaw siya kaparehaton kang Ramon katong nag-rally kanuhay, "So mga Amerikano ba kayo? Mga Amerikano ba kayo?" Ang ako na diyang katawaan to 'no is wala ko'y paki unsay gi-rally nila, wala ko'y paki unsay ilahang mga gipangyaw-yaw dira. Ang ako ra jung katawaan is mingaw ba kayo siya at first? Mura siyang estatwa, like ana na siya nagtindog ra gud siya gud, mura siyang estatwa nga ana. Yung pag-ingon na nga ready na, okay ready na ana 'tong pulis ba nga pagbigyan na natin sila, pagpatuloy na yung ano rally nga na, sige sugdan na nilang rally sugdan. Amo to like, ganaana na sila like mura na gani kung sa duwa pa ni, it's like ilang nagyanana, ilang mga fingers ba, kuto-kuto na nila ba niya. Kalit din siya kuhaan guys, kalit din siya kanang, yaw-yaw din siya, mga Amerikano ba kayo, mga ingana ba kayo, nya after ato is like cool down. It's like katawanan mo gud siya gud, katawanan siya, mo na siya kung gipang punteriya sa akong mga reaksyon, kana ganing dili na ko ipunteriya ang unsay giralihan nila. Wala ko ningon adto nga Women's Day, whatever, ana. Wa ko ni punteriya sa iyahang naong, tanaw ra gud naong ni Ramon, unsang taon na iyang gipanamit ngana ba. Wala ko ni punteriya sa naong sa mga tao, wala uling kanang nga ana gani nga reaksyon gani. Ako ang gireaksyonan na gyud ato is like, ana kay sila. Unya nikalit ra siya kabuto, unya cool down dayon. Nya moro to akong reaksyon, wala ray mga sa pa na akong gipang kana man kung sa social media gyud mo gyud bantayan sa mga tao jud unta kanang ang ilang gi-follow is mura gani ako masayop jud ko guys. Ako masayop jud ko sometimes. Sometimes kay kuan jud kanang tao ra jud ko ba ma-remind ra jud mo ba nga tao ra jud ni sa alien ingana gani. Pero ako jung kuan akong kaugalingon kana ganing act gid ko nga responsible jud ko ba ingana ba. Pero anyways layo na kay ko gi-tangent, taka akong istorya ani.
Ako lang dyan nakalainan ato ako na mag-delete akong gi-share kay kung ano naman gud siya ako ra gi-share it's like ang kana biyang tawag ana sa Dota guys kay Lotus Orb kanang mabalik nimo ang imong kaugalingon nga skill wa maunay kasi imong skill. Pero ang problema kay ang mga supporters ni Mikyat kanang gawas naman gud like mura na sila andaing zombie na ba nga fan man ko nimo dol pero what the fuck ana gani namatay uban nga niingon nga pag-research po do wala mo kailangan sa na si Franz Castro in PA maguna siya bla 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 maguna siya kay aso mura gani lami ga replyan ba aso manunglo na lang gid ta manunglo ang kung unsa man di ato ang gikalainan kay gitunglo ta so patunglohon nganong galalis pa man mo nganong gaaway pa man mo if okay ra man day nga tunglohon ang inyong okay ra man day nga tunglohon si Franz Castro ni Mikyat nya kung si Mikyat tunglohon malain mo labada sa akong ulo oy labad akong ulo so mo to gi-delete na lang gid ako kay unsaon man ako ni pagtanggol akong kaugalingon unsaon man ako ni pag-defend akong kaugalingon nga ang ilahang argument si Mikyat gitunglo siya nga kanseron siya pero okay ra man adol kay ang gitunglo man gud ni Mikyat kay naa NPA man gud so okay na si Mikyat manunglo dol NPA man gud na iyang gitunglo mura gid dili na lang makita ang point nako ba nga nalain siya gitunglo siya pero kung manunglo siya kay okay ra. Dude, lisura explain ana ninyo mura to nakaana jud ko nga lahi jud ni nga universe ang Facebook yun. Lahi jud ni nga universe. You know? Like mura ganing ingnon nimo ba nga si Alin kay nangawat pero okay ra na nga mangawat si Alin kay iyang gikawatan kay kuan man. Like mura ganing pasabot ra mi nga like dude unsaon na nako pag-explain ninyo Unsaon na nako pag-explain. Mura gani nang-cheat man na siya pero okay ra if mag-cheat siya kay nang-cheat man pugod ang iyang gi-cheat like mura gani nya nganong inyo do lisod daw ning makaana jud ko ba nga lahi ra jud sa Facebook no lahi ra jud kayo gyud comment section lahi ang mga content lahi ang mga naa sa Facebook lahi kaana jud ko sometimes ba sometimes no makaana ko ba nga okay ra siguro no if di mo undang nako og kuan himo og content di na ko maghimo og content ba di naman ko ganahan maghimo og content undang na siguro ako no dire na lang ko sa kuan 3D na lang ko dire or Spotify ba ko dire na lang ko sa YouTube ingana ngano mag-apil-apil nganong ilabad pa man jud nato nitong kaugalingon ani nanong pa maingon nga dol gimingaw naman nimo asa naman yung mga reaction videos asa naman imong mga kuan di na ko ginhawa guys nga sometimes pag yun nga kanang ang ipang-send pag yun ako diri like for example na mo send or na mo mention ako kana ba yung di ko ganahan nga react-kan di ko ganahan nga react-kan ani like dol I know nga ganahan ka nga ako ani react-kan yung mga reaction video pero bro mabash man ko ani kana may ana gani di man ni safe para sa ako ang kuan sa akong utok mabash ko ani nga na kaya naman yung uban nga ang ilahang content kung sa ingon sa mga followers nila ilahan na lang siya ng buhaton kay mo man gyud naghatag og views nila di man gyud ilahang kwarta sa views unya ako kay naa naman ko kay own nga kuan guys own nga kana ganing kwarta diri ba so mura ganing safe ra ko unsa akong buhaton unsa akong dili buhaton ingana mo to nakaana jud ko nga okay ra jud if mag social media detox ko detox ko social media di sa ko mag social media ingana kay babad ganing uban sa social media grabiha ani ay unsa ano nakaana jud ko nga di na jud ko mo mention ana mga politics kanang mga DDS kanang mga unsa man na dira inyong color nga ganahan no naano mo ko diri sa kuan Australia naman ko yun no wala naman ko'y lambot ana dira unsa ba na dira mura jud ni ako ang ganahan nga buhaton ninyo guys nga maabot ang point sa inyong life nga maningkamot jud mong maayo gyud
maningkamot jud mong maayo sa inyong life nga di na mo magsalig sa gobyerno, you know, like di na mo magsalig sa gobyerno nga moduol mo sa gobyerno kay mangayo mong tabang, ngana ba? Kay lisod kaayo nang ingana kay sa Philippines dapig-dapig man jud na, ay di makadagad kuan, di man kasamo ang kaalyansa, di ka na mo tagaag tabang. Ay kani siya kay dili man naman siya kuan, so dili ka makadawat og tabang katong tagaan mo tabang katong kuan. Kanang ana gani like ako ra yung advice ninyo, I hope nga ma-inspired mo nga maningkamot mo sa inyong kinabuhi nga dili mo moduol sa gobyerno para mangayo mong tabang kanang matabangan ninyo yung kaugalingon ba, ingana gani. Maningkamot jud ta nga matabangan nato 'tong kaugalingon, di ta magsalig ng gobyerno kay it's very hot. You know, init kay na siya nga kuan sa Philippines, init kay na siya nga kanang murag part sa culture ba, ingana gani. Init jud kay na gyud. Ningkamot jud ko, mo gina ako ang kuan sa akong kaugalingon, mo na siya'y isa sa factor nga mo-drive sa akong kaugalingon ba nga maningkamot jud ko sa kinabuhi gid ay. Maningkamot jud ko gyud nga kanang maabot jud sa point ba nga di jud ko magsalig sa government ba. You know, dapat mo dapig ka ana diri para matabangan ka. Ang masipsip anay diri mo dali kay matabangan duol sa luwag kanang mga ingana ba. Ningkamot jud ani guys. Di man ako maluwas sa akong kaugalingon anang makigkontra ka ana nila good. Like for example, moduol ka ana nila like mura gani maabot sa kanang point nga ilahan ang halughugon akong Facebook, ilahan ang halughugon ang tanan ako, you know, ilahan ang hilabtan ako ang family nga ana kay sa katong Southway nga yang eskwelahan, sa katong mga fanatic gyud ni kimyat gyud o katong sa mga kimyat na naman, mikyat o katong mga DDS, like luoy kay mga innocent people, mga innocent student ay nga maapil gani nga ana gani naningkamot na gud tong kuan kanang uban nga kanang ganing maningkamot na lang kag likay ba nga na gani nga nga ni akong uniform sulod sa jeep nga na like hangtod ang kuyaw lang jud ani guys no kanang naay mahitabo jud mo nay kuyaw like for example naa joy rugby boy dira no nga kanang nagdala og ice pick ba niya madunggaban gina niyang kanang nag-eskwela dira or kanang either maligsan ba nga ana or namoy ka na ma-videohan gani nga giharas ko diri karon mo ni ang nahitabo nako karon gilabayan ko tae giluwaan ko ingana kay mao ni akong gisuot nga kuan uniform or taga diri ko nag-eskwela kay ingana mo ni kuyaw jud guys kay kanang ang influence nimo ba ug ang power nimo ba mo gani mahitabo gani nya imagine na ha kana sila na ningkamot ra na sila silang kinabuhi nga maka-eskwela og tarong makahuman og eskwela tabangan ilang family ngitang kwarta basig maka-abroad ani pohon you know makalingkawas ta ani sa kapobrihan unya maabot ra na ngay ngani nga situation nga maharas na naman ka, you know, ma-threaten na nun imong life, no? Matay na kung di na ko ka-graduate, ano, matay na ko ani. Do, mag-sure ta sa itong kinabuhi. Oy, ka na ganing wala na dyan kay gibuhat sa imuhang tibuok adlaw ba nga imo yung ibabad imong kaugalingon sa kanang mga social media influencers. Kanang mga ingana, kani ako guys, story-storya ra man yun ni, pero you know, mga story ra ni nako, yan na, wala ko kabalo unsay nakuha ninyo ani, diyan naganahan yung paminawon ani, ana, pero kanang halos wala jud kay makita nga wrong sa imong gi-follow kay mura kay na-brainwash na ka ba, like to, sanang tao na to eh. Mura gani, for example, imong amigo, brainwash na ka siya aning content creator, nga na, like puro na lang siya gym, puro na lang siya kanang mga unsa ba na iyang gipangbuhat nga ano kung di naman na ikaw pre, like unsa naman ka pre? Lahi naman kay ka sa una, di man kay nga ana sa una. You know, it's very scary dude. Murag dili jud ko mo-follow sa ubang content creator jud, kay sa layo pa lang gud daan makita naman gud nako nga weirdo ba ni, oy weird man gani, kanang
Mura gani na ko yung red flag ba or kanang mga spider sense ba nga. I don't know, dude. It's weird. Muna karon, di na jud ko mo either mo post ko sa Facebook guro magtanaw-tanaw na ko if naa ba ni political nga kanang agenda or kanang mura gani connected ba ni sa politics. Kay lisod jud kaayo if naay mga DDS or mga unsa pa na dira moabot sa akong kinabuhi gyud. Di jud ako nagkaya, guys. Feel na ko mag-detox siguro kog balik 1 year. Lisod kaayo mga kuan makig-argue, lisod kayo nga kanang i-defend imong self nga di man good. Ako magong point kanang Lotus Orb na siya. I don't think kaila mo sa Lotus Orb mo gid. I think mao toy kanang problema pod kay Dota man gud to. Dota term ba? Term to siya sa Dota, item to siya sa Dota. Kana bisag gay Lotus Orb ang tawag ana sa Dota. So mura gani kaana sila ba nga kana man gud si Franz Godol Castro kay NPA man gud na siya niya. Si Mikyat kaana ko ba nga, guys. Doon sa ako na delete na lang ako, i-delete na lang gyud ako gyud. Murag murag gani mapilde ka ani nga away lin or magsayang sayang ra kasi mong oras ani lin nga na dili mapilde sa away lang sayang ra kasi mong oras ani lin kay away ka gig defend ka sa imong ano explain pa man imong kaugalingon nga na gani mao na ginay nakabati if maabot na ko sa point nga ako na explain akong kaugalingon. Like if mag-gets ni ninyo guys, dako jud og respect ninyo if mag-gets ninyo. Pero if ako nga pa ni explain, di na ako ni kaya eh. Kana ganing imong i-defend imong kaugalingon, ipakita pa nimo imong mga credentials, ipakita pa nimo imong sweldo, ipakita pa nimo imong bank account, ingana niya wala ka kabalo ang kana di ang nag rage bait nimo, kanang nakigkontra nimo is lang katawaran na niya ikaw na tagbaw na kag pangita og unsa pa nimo ipakita nga explain nimo mura ganing sayang-sayang ra kasi mga oras or whatever. Pero anyways, unsa pa man daw akong storyaan ay I think ako lagi distance akong kagalingan sa Facebook gyud. Kay lain na jud kayo ron, weird na jud kaayo samot na nagduol na kaayo ang kuan kanang election ba. Bro, grabiha eh. Like, maguba imong family, maguba imong mga relationship sa uban kay tungod lagi mao na imong affiliation. Nya mo pa ni nakuyaw sa mga influencers nga grabe kayo og following, grabe og influence kay maambot ni sa real life pa. Unyang safety sa mga katawhan kay ma-threaten na. Anyway, guys, mo na to for this episode. Buang nga, like, naka-record kog lain na pod. Basta na ako topic no mo ginayod impronto tanan walay si tawag na wala koy basa-basahon ba nga na akong gitanaw diri gud ako ra mang naong pero ang kamera kay naa man diri skilled so nagtanaw ko diri kay kung naong naa man diri so muna to guys, thank you for listening again. um See you on the next episode.